Unang gitayog sa yuta ang Tandag, Surigao del Sur alas 8:49 kagabi. Sumala sa Fivox 2.9 ang magnitude sa linog. Ang epicenter ni ini ay naa sa 120 kilometros sa uluhang bahin sa Tandag, Surigao del Sur. Samtang alas 10:31 kagabi niigo ang ikaduhang linog sa Prosperidad, Agusan del Sur nga 2.8 ang magnitude. Ang epicenter ni ini ay nasa 56 kilometros sa kasadpang bahin sa Prosperidad. Wala man hinoy nahitalang damyo sa mga estruktura o aftershock sa linog. Sulod ning bulana, niabot na sa 19 ka linog ang nahitala sa tibuok Northern Mindanao. Sumala sa Fivox, seismic swarm ang hinungdan sa pagtayog sa yuta tungod sa epekto sa paglihok sa Philippine Trench. Disyembre 2010, 21 kalinog ang nahitala sa Fivox sa Northern Mindanao sulod sa 4 ka adlaw. Charmaine Awitan, Patrol sa Caraga.